So, blessed day everyone. So, mga igsuon, padayon kita sa tong topic, number 17. So, mga igsuon, unsa man ang siyam kagasa, nagikan sa Dios, huban kita mga igsuon, nakadawat sa balaang Espiritu or Espiritu Santo, nga atong nisgutan dito sa buhat 2:38 mga igsuon or act mga igsuon. Nga, unsa man kini, ang atong nadawat nga siyam kagasa nga gikan sa Dios. So, mauang una mga igsuon is wisdom, number 2 is knowledge. So, mga igsuon, wisdom is kaalam, knowledge is kahibalo. So, kining gikan sa Dios nga wisdom mga igsuon, pagawas ni ini sa iyang baba mga igsuon, nahimo kining pagsabot mga igsuon, nahimo kining kahibalo ug pagsabot mga igsuon. So, mao kana nga in Proverbs chapter 2 verse 6 mga igsuon, for the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. Mao kana mga igsuon. So kung kita mga igsuon nagunahuna nga kulang kita, nakulangan kita sa atong kahibalo mga igsuon, so mangayo kita dito sa Dios mga igsuon, kay siya mohatag gayud mga igsuon. Dili gid na siya maghangol paghatag diha kanato kung kita motawag diha kaniya og sa paghangyo pagpangayo og knowledge and wisdom mga igsuon. In James or Santiago chapter 1 verse 5 mga igsuon, if any one of you lacks of wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you mga igsuon. Busa mao kana mga igsuon. So number 3 mga igsuon is faith. Faith is pagtuo mga igsuon diha sa Dios mga igsuon. Pagtuo mga igsuon nga tungod sa atong pagtuo kita nangaluwas mga igsuon, tungod sa atong pagtuo kita gipasaylo sa Dios atong mga sala mga igsuon, atong hunahunahon mga igsuon nga atong lawas mga igsuon gilansang nasa krus ang katong makasasala nga lawas uban kang Kristo mga igsuon, ug ang atong nagpuyo dinhi atong tuhuan, ang nagpuyo dinhi sa atong sulod sa atong lawas mauna ang pagtuo sa anak sa Dios nga mao ang nahigugma diri kanato nga naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato mga igsuon. In Galatians chapter 2 verse 20 mga igsuon, I have been crucified, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by the faith in the Son of God, and who loved me and gave himself to me. Mao kana mga igsuon. Ug ang pagtuo mga igsuon, himuon ka natong confident mao kana atong assurance mga igsuon nga tanan atong gilauman mga igsuon, matuman kana mga igsuon, paglaom sa tong kaluwasan, paglaom sa tong mga panalangin, sa tanan natong gipangandoy tungod sa tong pagtuo kana maoy atong assurance mga igsuon, ang tinuod nga pagtuo mga igsuon. In Hebrews chapter 11 verse 1 mga igsuon, now faith is confident in what we hope for, and assurance about what we do not see mga igsuon. So ngatong pagtuo bisan kana wala nato nakita apan ato kanang tuhuan ug mahitabo gid kana mga igsuon, kay generous ang atong Dios mga igsuon. Busa mga igsuon in Ephesians chapter 2 verse 8 paingon sa 10 mga igsoon, by the grace you have been saved through faith. This is not from yourselves. It is a gift of God, not by works, so that no one can boast. For we have God's handiwork, created in Christ Jesus to do good work, which God prepared in advance for us to do good. Mao kana mga igsoon, nga ang tanan-tanan mga igsoon, dili kini sa maayo natong binuhatan ang atong kaluwasan, kundi maog tungod kani sa grasya sa Dios kita nangaluwas mga igsoon, aron dili kita makapanghambog nga kita himo og maayo mga igsuon, kundi tungod sa atong pagtuo sa Dios, ang atong pagtuo ni ana sa atong sulod, ang atong pagtuo niya sa atong sulod nga ang atong assurance, ang atong pagtuo sa atong kaluwasan mga igsuon, atong pagtuo kay kung nituo kita kang Kristo, kita masama kang Kristo nga mahigugmaon mga igsuon, mahigugmaon ug may nantuson mga igsuon. Busa nga gihimo kini sa Dios Amahan si Kristo, iya na kining giandam alang kanato aron kita maghimo og mga matarong nga buhat mga igsuon. Busa kung mutuo kita kang Kristo, kanang imong pagtuo, kanang atong pagtuo mo'y makabuhat kanato nga matarong tungod sa tong pagtuo kang Kristo mga igsuon. Busa mga igsuon, niya kita sa ikaupat nga bahin mga igsuon, kay siya man kini, busa niya kita sa kaupat, healing of sickness mga igsuon. So kita na nga ayo sa mga sakit mga igsuon tungod kang Kristo nga atong pagtuo kaniya mga igsuon. Tungod sa tong pagtuo kita na nga ayo mga igsuon, kita nagpaampo, kita giampuan sa pari man or pastor mga igsuon. Kung magpaampo kita mga igsuon, maayo kita tungod sa atong pagtuog. Ato na kanang naisgutan dito sa Santiago chapter 5 verse 14-15 mga igsoon, apan karon niya kata sa number 4, healing of sickness mga igsoon. In 1 Peter chapter 2 verse 24 mga igsoon, He himself, Jesus, bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you've been healed mga igsoon. You've been healed mga igsoon. So nangaayo kita mga igsoon tungod sa iyang mga samad mga igsoon.
Busa mga igsuon tungod sa tong pagtuo kita na nga ayo pinaagi sa mga pagampo mga igsuon. Busa mga igsuon ang ikalima mga igsuon nga gihatag nga gasa sa Dios kanato mao ang miracle mga igsuon, mga milagro mga igsuon. So sign and wonders mga igsuon. Busa mga igsuon nga kung naay mga tao nga naghatag og mga miracle mga igsuon, hunahuna kung siya mga igsuon nituo kang Kristo mga igsuon, nga si Kristo namatay alang kanato mga igsuon, yung gihalad ang iyang lawas alang kanato, wala tay laing Ginoo nga gihatag sa amahan sa langit kundi si Jesus lang mga igsuon, og siya usa ka mainantuson mga igsuon, og mga binuhatan nga mahigugmaon sama kang Kristo mga igsuon, og siya naghatag ni ana og mga milagro, sign and wonders dinhi sa kalibutan mga igsuon. Siya usa ka matuod nga apostolis sa Dios mga igsuon. Hinuna ang mga igsuon nga ang gahom duha ang mga gahom igsuon, gahom sa atong amahan sa langit ug ang gahom diri sa kalibutan mga igsuon, apan labaw ang gahom sa atong Dios nga amahan, kay langit man yuta o ilalom sa yuta iya ang gahom, apan ang iyang kaaway dinhi lang sa kalibutan ang gahom mga igsuon. Busa nga nakabalo na kita unsa pag-ila sa mga tawo nga dili iya sa Dios. Busa mga igsuon in 2 Corinthians chapter 12 verse 12 mga igsuon, I persevered in demonstrating among you the marks of a true apostles, including signs, wonders, and miracles mga igsuon. Busa mga igsuon niya kita sa number 6 mga igsuon, prophecy mga igsuon. So mao kana ang ikaunom nga gasa sa Dios, ang prophecy or pagtagna mga igsuon, mao kanang gitawag og propeta mga igsuon. So mga igsuon, sama sa apostolis mga igsuon nga kining propeta nga matuod nagtuog gyapon kang Kristo nga siya mao ang atong Ginoo nga nagpalansang sa krus alang sa atong kaluwasan mga igsuon tungod sa iyang gugma diri kanato, og nagtuo nga si Jesus lang mao ang atong Ginoo nga gihatag sa amahan sa langit mga igsuon, og siya nakapanagna mga igsuon kana siya iya sa Dios mga igsuon, kay ang Espiritu Santo ang nagtudlo kaniya sa iyang pagtagna mga igsuon. Apan wala gani siya sa pamatasan nga sama kang Kristo mga igsuon, wala muto kang Kristo, dili siya matuod nga propeta, apan ang tinuod nga propeta na sayod na kamo sa unahan natong gipanghisgutan. Busa mga igsuon 2 Peter chapter 1 verse 21 mga igsuon, for prophecy never had its origin in the human will, but prophets through humans spoke from God as they will carried along by the Holy Spirit mga igsuon. Mao kana mga igsuon. So ang number 7 mga igsuon is discernment. So mao kana ang ikapito nga regalo sa Dios dinhi kanato mga igsoon, discernment. Unsa man kining discernment mga igsoon? Mao ang pag-ila. Mailan imo ang tao mga igsoon, kinsa sila mga igsoon, imo kanang ma-discern kay kitagaan ikaw sa Dios ug gasa ni ana, apan wala kita hatagi sa Dios o pag-istorya nga baka pasakit kita sa usa ka tawo mga igsoon. Kung na-discern nato nga na siya gibuhat nga sala mga igsoon, dili ka na nato isulti kaniya, kung dili hatagan nato siya sa pagmahal mga igsoon, pagmahal nga sa pagtambag mga igsoon, unsay maayong pagpakinabuhi dinhi sa kalibutan mga igsoon, dili ang pagpasakit mga igsoon sa atong isig katawo. Gitagaan kita og discernment nga regalo sa Dios mga igsoon alang sa gugma, alang sa tanan mga igsoonon. Romans chapter 12 verse 2 mga igsoon, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will, humble service in the body of Christ mga igsoon. Busa nga dili kita musunod sa mga binuhatan diri sa kanibutan mga igsoon, kundi atong utruhon ang atong mga hunahuna, i-transform nato atong mga hunahuna mga igsoon, og diha pag-transform nato sa atong hunahuna mga igsoon, mailan nato ang atong kaugalingon, maayo ba o dili ang atong gibuhat mga igsoon tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo nga niya na siya sa atong sulod mga igsoon. May bawon kanan nato good or bad ba ang atong gibuhat mga igsoon, og mao kana ang makabuhat kanato mga igsoon nga usa ka mapaubsanon nga tawo tungod sa lawas ni Kristo mga igsoon. Busa mga igsoon, mao kana ang atong ika number 7 ug ang atong ika number 8 mga igsoon ug number 9. So mao kani mga igsoon, number 8 ug number 9 mga igsoon is speaking of tongue and speaking of interpreter mga igsoon. So speaking of tongue mga igsoon is nag-istorya kana siya nga dili nato masabtan mga igsoon. So kung makadungog kita ni ana nga nag-istorya siya nga dili masabtan, dili kana nato sawayon mga igsoon, pasagdan lang kana siya mga igsoon, ilabi na naa sa simbahan mga igsoon. Kasagaran ang uban nakabalunan ini sa simbahan mga igsoon. Ang speaking of tongue is nag-istorya siya dito sa Dios in 1 Corinthians chapter 14 verse 2 mga igsoon, for anyone who speak in tongue does not speak to people but to God. Indeed, no one understand them.
They utter mysteries by the Spirit, mga igsoon. Mao kana mga igsoon nga wala siya nakig-istorya kanato kun dili dito sa Dios, mga igsoon. Apan kinahanglan nga naay mag-interpret ana mga igsoon katong ika number 9 nga speaking of tongue interpreter, mga igsoon. Kung walay maka-interpret ni ana mga igsoon, pahilumon siya pinagi sa paghikap nga pag-ingon nga amen, ug muhilom kana siya mga igsoon kay ay makasabot sa iyang sinultihan, mga igsoon. Pahilumon kana siya in 1 Corinthians chapter 14 verse 27 to 28, mga igsoon. If anyone speak in a tongue, two or the most three should speak, and what a time, and someone must interpret. So kung walay maka-interpret, mga igsoon, ni anak mga igsoon, kung walay gitagaagkasa nga maka-interpret ni anak mga igsoon, pahilumon siya, mga igsoon. So pinaagi sa paghikap kaniya, mga igsoon, kay kana siya, mga igsoon, muhilom din kana pag espiritu nga gikan sa Dios, mga igsoon. Usa nimo kahikap pag-ingon og amen, mga igsoon, muhilom kana siya, mga igsoon, kay nasabtan kana sa Espiritu Santo nga walay makasabot ug walay maka-interpret ni ana, in Jesus name.